The board members that you have right now in Misamis Oriental are actually hardworking and performing board members. They do not only make laws, ordinances, bills, but they also are able to turn over projects which talagsaon kay na ba. And ko sa mga tao sa MISOR, kung kauna-una pabitaw mo nga mag-eksperimento nga basin kini maayo, bisin kini maayo, ano ba ito ang ipamasin nimo ang kaumaon sa lalawigan mo ng delikado. But the board members that you have are actually hardworking. And they have been helping the province of Misamis Oriental. And they are very decent people. Dili ni sila mga kawatan, milit mga tulisan. Akong pagpanghinaot, mga igsuna ko sa lalawigan sa Misamis Oriental, na taganong ta ninyo o pagtutilimbang, hinuklog ang inyong sunod na may mga board members sa lalawigan. Kaya ako inyong pangutanon, ako ang inyong garantor, umusalig pa mo, anong mga board members. They are very, very hardworking.